isda tupaksutan wala na pagmini yung uwan usahin Tara na. Huy. Tara na. Good day. Ang duwa ng pabili kaya pinagatansing ko ito iloki na lang ang sudaya bukod bebe ito palit ang isda rin sa isda oy bao mangko yan na yun bangos karon rin ang gisong kukuk bangos bangos noang kani ko no tungo lag kilo kay Kali? pilang kilo na 50. ha 350 Kada 155 na. Huwag gamay para isang pakaw. mahal bangos no kanot apa nang bangos ah Mangko? ah Karuni? bangos mangko Karuni. Mahal ang mga isda lagi. Dili kayo mga puro mahal. Tanang mga isda mahal. buhol rabay mahal Yung budget ko yung mahal. Laki po, nag-brief day mo saka. pila 200 155. 155. Na kay 5. 155 5 dire ada bangos bangos mangko tulingan oh ini sabun ada dia Ilay! Daplin! Kayo mo ba? Bantay! Kini si Dexter na ligsa ni. Tara! Dexter, Loki, og si Maria Punsalan. Di, balit ko isda, puyog sa nila. Ayun na yung auto.
Jai. Ita, gamay pa mo, gamay pa mo. Dali. Ala, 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 ganda nga, ala, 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 ala. Wala ka, hindi mo nga ako, ala, ala. Ay, naku. Da, panghal-hal lagi mo. Mga ganitong Mio I-125. Nice na kayo. Andar. Kuya, baho na ba ka ha? Yan na.